Kardong. Sige na ba? Ay, tuwanan niya, Kardong, kay manyakis kay na siya. Sa ingon ni mo? Manyakis ko? Agay! Isagpa ko ni mo. Ikaw ra ba kabalo? Aya! Kardong! Kardong! Aya! Kardong, gawas diha! Kinsa man na? Oh, ikaw na pud Kimi. Kardong, hangyo lang ko ba? Sugdan ako ba? Gikapoy na ko sige balik-balik diri ana. Siyawan kaw kagay ba nimo kulo Kimi gingnan di kang wa ko'y gusto nimo. Laina ni mo Kardong. Uy, nasuko ka. Nanguyab raman ko sa imo ha, Kardong. Kinsa gwi dili masukuan agod sige ra kag balik-balik diri gingnan beti ka no nga wa ko'y gusto nimo. Dili lagi ko mo surrender. Di ka maluoy sa kuan. Nagkalapok-lapok na lang niya akong tiil para lang sa imo ha. Ay sus, bisag unsa pa imong buhaton di awa jud ko'y gusto sa imuha friend ra gid ang akong paglantaw sa imuha Kimi. Ako nang inahanglan og friend Kardong. Gusto na ko sugton ako nimo kay para naan ako'y uyab. Aw uyab ra man day imuhang ginapangita nganong diri man jud ka sa kuang nga wa man ko'y gusto nimo. Dito ra na sa lain ipagawas na imuhang gibati. Aw saan mo ni Kardong? Ay ikaw ra may gipitik ani nga ako ang mani. Unsa gipitik sa imuhang mani oy itanom day nimo na dito para managhan. Saan man ako pagtanom ani Kardong nga naman sa imuhang bara? Basta pangitag lain dito ang bara dili na ko ni pagamit ni nga ako kay basig magasgasan pa lang ni nga akong bara. Saan man ni ako Kardong nga imuha mang bara ang gipangita sa kuang mani? Hapit na ba yan ni Mang Liki? Unsay hapit na maliki nga liki naman na daan. Uy, day, bisag ikaw pa'y nakauna dire. Wala ko'y labot. Basta importante, makakuha si Kardong. Sure ka ha ka day nga sugtong ka ni Kardong. Ako manggaling nga perti ng gwapahaw. Di manggaling kasulod sa iya ha. O sure ko, ay, oy, nga sugton ko niya. O, tinod bitaw nga gwapa ka, pero sa diskarte ra ta magdaog. Uy day, bisag saan pa na nimog diskarte si Kardong. Sa gwapa ra gyapon ang padulong. Uy, day, way gwapa, kay pariyata na yung bangag. Oh, parehas ta na yung bangag pero lahi-lahi ang formatong bangag. Abi manggod ninyo duha, bisag unsaon pa ninyo glali sa kuha. Wala lagi ko'y gusto sa inyo ha, bisag unsaon ay sig panggunit niya, agresibo man kay ka oy. Agresibo na gani ko na, excited na gani kay kumugulit ano. Uy, ay, naguniti, day, ba? Kaya ako, ana. Sabon ka oy. Panira mo kay ko sa kuang diskarte. Pag diskarte gimo. Nagdiskarte gani ko, manyakis ra kay kaday, oy. Pagbuot man ka sa kuha. Ikaw kay atik-atik ra ka diha. Alangan nga, gihinay-hinay man ako si Kardong niya. Ikaw, kay mura man kag labuyo nga mulabok. Pagbuot man ka, dili man na madala si Kardong og hinay-hinay dapat. Persahon jud nimo. Ayaw, pagingana, day, unyag mahulbot na, wala tay gamiton. Aw, sayon ra kaayo. Padikitan ra naglo. Unsa na, papel? Kay pwede pa di kita glue. Pero tay sayo ra na ana. Itali ra nimo diha sa hagdan. Unyag kauna nagiro. Aw, tabunan lang gud nimo. Ay, ayaw lang lagi, day. Mahala ka oy, ayaw ka pilapil sa kuha. Kardong, sige na ba? Ay, tuwanan niya, Kardong, kay manyakis kay na siya. Sa ingon nimo, manyakis ko? Agay! Isagpa ko ni mo. Ikaw ra ba kabalo? Sakita tay! Ano mo ko? Ako may nakauna diri. Ay, lagi ako lagi na si Kardong. Kardong! Dire ka. Kardong! Kardong! Pahulihan na siya! Ako ra ka, Kardong! Kardong! Uli dito, day! Ako na lang lagi sugta. Nantawa ra gud ni sa akong pagdali-dali ni gawas din ni akong bra. Samot ka ninyo nag-away naman mong duha oy. Nga unsa man in taon mo nung ako may inyo ang ilugan. Kardong, gusto ko sa imo Alangan, Kardong, gisagpa man ko niya! Ikaw man ang ana! Ikaw lang inauna, sakit gani kay Kardong akong naong! Kardong, masakit iyang sagpa sa kuha. Hinay raman to, Kardong! Ako, masakit! Oh, tanawa na gud Kardong na mula! Kardong, oh, tanawa akong naong. Kinahanglan dyan ni kiss karon. Ayaw tuwanan niya, Kardong! Giatik-atik ra kaanan niya! Nagdrama na pud na! Ngano kisan mantika nga wa mantika gisugot. Gani, Kardong! Ayaw nagkisaya ha, Kardong! Sakit manggod kayo, Kardong. Sige na ba? Balot! Balot! Ma'am sir, palit mong balot. Nakoy baligya diri ah. Isa man, sa mukha ni mo ay, kabalo ka nag-away pa may diri ah. Ay, nag-away day mo ma'am sir. Unsa inyong giawayan? Usa man ka sir, mamaligay kag balot o marites ka. Ay, di man ko marites ma'am. Ah, sige lang, tiwasa sa ninyo. Magulat ako diri. Kardong, sige na ba? Sugdan ako. Kagahi ba ninyo gulo? Iwag gyapon day mo na human kay nang nabita mo kagainan nga wa ko'y gusto sa inyo ha. Ayaw na siya sugta, Kardong! Sa ako alang ka! Ako lang gunong sugta Kardong. Nakita man nimo ako ang effort, di ba?
Stilan, uy, gahi jud kay mo gulo ba? Digit mo kasabot ba? Anong mamugos manggid mo sa kuha? Uy, nga wa man ko'y gusto sa inyo ha. Kayo lang sa iya, Kardong, sa kuwara ka. Sa mukha ni mo ay, Kardong, og tuyon akong muluhod sa imo ha, para lang sugton ko nimo, imo ano na ko, Kardong. Uy, kauwi Ayaw ko ni mo dayo. pagluhod siya, uy. Luhod diha. Ang kuwara lagi si Cardong. Uli na dito sa inyo. Sige, gipangita na ka sa imong mama. Pataka ramang ka, ikaw siguro kay wala ka panlaba kay mo pati nga gisi. Uy, dayo, bag-ura ka na maglaba. Ikaw, uli na dito, panlaba. Ano palabon mo ko nimo? Ayaw Ikaw kuwara maglaba niya, dito. Cardong. Kardong, sige na, Kardong. Sa kuwara ka, Cardong. Ayaw na siya sugtong. Kung sugtong ko nimo, Kardong, hayahay kay ka sa kuha, kaya lagaan kay tag ka, Kardong. Sige na, tanggalon ako imo ang bungod nga bating taasa. Kuyawan ni tawana oy giilugan man. Ay, ma'am, nganong giilugan man ninyo si sir? Ikaw tawanan ka ba? Ganiyara ka! Uli dito! Ay, ma'am, namaligya mo og balot basi ganahan ka palit sa kong balot, ma'am. Hoy ko, dili ko ganahan ani mo ang balot kay gusto na ako balot ni Kardong. Ay, ma'am, labo kayo makatilaw sa balot ni sir ba? Ay, nasi mog ilog ana naman ko diri. Bakanti kay ko ba bisag duha pa mo. Ngi, dili ko anang imo ang balot kaloy. Nanindog naman gani siguro ang balahibo ana.